Mayong hapon siyang tanan mga idol. Anyaan na po ako mga idol no, mag-share sa inyo og kanta no. Unsaon pag plucking no. Kaning nga video mga idol akong i-share sa inyo ha, kaning kanta nga ang title Kuptan ta Pag-ayo. No, kanta kini sa Leviticus Singers. Muna iyang pattern sa plucking mga idol oh. Bass 3 2 3 1 3 2 3. No? Bass 3 2 3 1 3 2 3. Bass 3 2 3 1 3 2 3. Ano yung pattern mga idol no? Atong sampulan mga idol. Ang kalibutan ta karon puno sa kadautan tungod sa mga katawhan nagpagalong sa dautan. Ayaw gayon ug palinla niining kalibutana kay ang imong mga lakang gisundan ni Satan. Kuptan ta pag-ayo ang atong kaluwasan aron kita makalahutay sa atong panaw. Ayaw tan-aw sa imong isigatawo, hinuon maoy tanawa ang imong Ginoo. Atong hinumduman ang atong mga kalapasan, kitang tanan makabsan sa pagtan-aw sa unahan. Ayaw gayon ug palinla niining kalibutana kay ang imong mga lakang gisundan ni Satan. Kuptan ta pag-ayo ang atong kaluwasan aron kita makalahutay sa atong panaw. Ayaw tan-aw sa imong isigatawo, hinuon maoy tanawa ang imong Ginoo. Ito siya mga idol no, ang kanta Kuptan ta Pag-ayo ang title. Ug yang plucking mo to mga idol no, bass 3 2 3 1 3 2 3. Bass 3 2 3 1 3 2 3. Daghang salamat sa pagtanaw mga idol. God bless. No, you know, di nyo malimtan og subscribe mga idol, share, like. God bless mga idol.